13 anyos gipusin gamit ang airgun sa 16 anyos usab nga lalaki. Nahitabo kini sa Barangay San Roque, Talisay City. Ang detalye sa live report ni Temari Dumabok. Tem. Yes, Lan, karon pangadlaw gi-schedule nga maoperahan ang biktima aron makuha ang nag-ungot nga bala sa iyang ulo. Hinon ara-ara kini sa luwas nga kahimtang. Ang pagpamusil nahitabo nitong Biyernes sa gabi apan gi-report kini sa kapulisan Sabado na sa hapon dihang niduol na ang pamilya sa biktima sa Talisay City Police Station aron magpa-blatter. Nagpatabang usab sila nga matangtang ang bala nga nag-ungot pa sa ulo sa biktima. Sa pakisusi sa kapulisan, nasuta nga ang biktima kuyog sa laing batan-on, gingunggikan sa lugar sa mga scrap metal diha sa Purok Sambag, Barangay San Roque. Duol kini sa usa ka pribadong fish pond. Suma pa, nanulod og namasol ang duha ka mga batan-on ug nakit-an kini sa apo sa caretaker sa maong fish pond. Nani siya nakita nga mga minors na sad nga nisulod sa ilahang property. Mga to nga na siya toy gun, air gun na yung gigamit, ihang gipabutan ug nego ang ulo aning mga minor sad nga nanulod sa ilang property. Ang statement sa ato ang na-rescue is nagpasalba lang siya, unintentional ang ihang pag-igo sa bata pod. O dili pa man to siya operahan kay nagburot pa man ako, gipatumar pa siya og tambal para dili na makuha ng iyahang nagkuan man gud siya. O naman kuha ng iyahang ulo. So nasud yun ang pilit sa iyang kuan. Pero according sa doktor, ma'am, dili na po kuyaw. Dili inon kuyaw. Paghulagway sa gadfocal sa Barangay San Roque nga mentally challenged ang suspitsado. 16 years old ang kuan, so kana siya daghan din siya kaso na. Pero ang mua lang kay i-advise na namo siya kay murag na amagod siya murag kanang matawag na to nga kuan nga iya habang panghuna-huna mga dali ra kayo siya maglagot. Akong advice sa lulo nga kanang ipalayo lang ang mga di gyud maayo ba kay kay dali ra kaayo malagot. Atol sa follow-up operation sa kapulisan, ilaunang girescue ang 16 anyos nga nakapusil o gi-turn over sa Talisay City Social Welfare Office. Unya gisakmit ang airgun og mga bala nga iya sa apuhan sa suspect. Giangkon sa gadfocal sa barangay nga problema gyud nila ang mga minor de edad sa barangay. Hinon ang biktima ug ang suspect way record sa barangay. Apan tutukan kini sa barangay lakip na ang mga ginikanan ug guardian niini. So problema gyud kaayo naman tay mga CICL sa dire no. So ang amo sang gipambuhat sa mga CICL gi-monitor sa namo kada buwan, so naami activities sad nga gihimo para nila karon umaabot sa activity sa mga bata Children's Month. Unya ang kanisang mga car ang amo sang gipangbuhat sad kaning mga curfew violator ipatawag na mo ang mga ginikanan kay mao gyud na usa na nga responsibilidad na nila. Masa na atong awhag sa katawhan nga if ever na mga incidents nga naa sila nakita nga the same or na sila nakita nga may kawatan akit bahay una importante nga tawag dayon sa nearest nga barangay tanods nga nasa barangay or sa atong kapulisan tawagan nila para dali ta maka-responde og kita ang mo conduct og follow up. Nagkasabot ang duha ka kampo nga isettle rang maong kaso. Nitabang ang pamilya sa suspitsado ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay alang sa pagpatangtang sa bala ug alang na usab sa pagpatambal sa biktima. Lan. Daghang salamat, Temari Dumabok.